So karon mga par, si Vice President Sara Duterte og nanawagan siya sa katong mga editor og mga pictures o mga video nga dili na magsigi og edit-edit o dili na mag-edit-edit og mga videos para ipakalat kay usa kini ka dakong fake mga par kaning nanggawas nga pictures ni Duterte nga daot na kayo og bukog panit na lang kunya nagsakay pa sa wheelchair og naghigda pa sa higdaanan mga par nga nasa hospitals. So mayong adlaw kanatong tanan. Welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, si Vice President Sara Duterte nanawagan karon sa mga editor o mga video o mga pictures nga undangon na ang pag-edit-edit o pictures o video ni PRRD o respetara na lang ang kahimtang ni Duterte kay tiguang ni kini o senior na kini kay dili kini maayo sa pamilya nga Duterte mga par nga ilang gi-edit kuno ang pictures ni Duterte nga kuha na lang bukog panit na lang naa pa sa hospitals o naka-dextrose pa o nanawagan siya sa katong mga editor o mga pictures o mga video nga dili na magsigi og edit-edit o dili na mag-edit-edit og mga videos para ipakalat kay usa kini ka dakong fake mga par kaning nanggawas nga pictures ni Duterte nga daot na kayo og bukog panit na lang kunya nagsakay pa sa wheelchair o naghigda pa sa higdaanan mga par nga nasa hospitals o naka-dextrose pa. Usa kini kada kong fake news mga par o nanawagan si Sara Duterte nga dili dayon motuo sa mga nakita nila nga mga video nga mga pictures nga bukog panit na lang si Duterte. Kaya ang tinuod nga nahitabo mga parang tinuod nga kahimtang ni Duterte wala ang si Duterte naara sa detention cell sa The Hague ug wala kini malandig sa hospitals ug maayo ra ang kondisyon ni Duterte. So ato asang manawagan sa nagkatong mga editor diha og mga pictures o mga video nga undangan lang puna ninyo ang pag-edit-edit og mga pictures ni Duterte nga daot kayo og bukog panit na lang o katong mga editor og mga videos diha undangan na ninyo ng pag-share diha o pagpuspusan ng mga namoy kasuko ni Duterte. Pero sa tinud-anay lang si Duterte dako kay katabang sa Pilipinas sa panahon nga siya ang naglingkod kay daghan kay mga drug addict nga nausab, daghan kay mga drug addict nga ni surrender, daghan kay pamilya nga naguli kay tungod ni Duterte kay katong lulong na kayo sa droga sa panahon ni Duterte mapar nag-usap sila kunya nibalik na sila sa ilang pamilya. So dili gyud nato ikalimot mga par nga sa panahon ni Duterte daghan jud kayo ang nausab mao na nga atong respetaran ang kahimtang ni Duterte mapar kay tiguang na kini ug usa na kini ka senior citizen ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Unya palihog og subscribe nga para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction.